Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, dini nga itong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon, kini mga higala inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Akam. Abino adlaw na usab karon nga Huwebes. Pizza 10 na kini sa bulan sa Oktubre tuig 2024. O padayon kita manghigala sa ato ang mga buhat tono ni ining kamudtuhon. Abino aton dahil nga timbayaon og may mudto usab ang atong talahorong obispo, ang Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato ang mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao, nga maabot karon sa ato ang pagsibya. Ang atong mga kaparian din na, mga kaigsuunan din na sa isla sa Siquijor. Kumusta na no? Si Monsignor Larry Katubig, ang akong classmate din ha, no? Si Padre Obing Masyon, ang kura paroko sa Larena, o gingamanusab, ang ako ang mga akong classmate diri sa may kining Batinggil, no? Si Padre Tonton Arnaiz, o niya din na nga akong classmate po din na sa Himalalod, si Padre Dami Hiramis. Father Dam, kumusta na, no? Ako apod nga tanan, mga kaigsuunan nato nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao, nga maabot karon sa atong mga pagsibya. Of course, ang akong mga igsuong pari diri sa Diocese of Dumaguete. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan, ato di ay nga natapos kagahapong adlaw mga higala ang matud pa kining filing of candidacy, no, diri sa TUA, no, October 8 kagahapon, no. Itong nakalabing adlaw dili kagahapon, natapos na itong nakalabing adlaw, no, pitsa 9 naman pitsa 10 naman taron, no, sa ato pa natapos na itong Martes, Huwebes naman taron ng higala, no? Pizza 10 naman ta, nga to ang na-filing mga 2 days na after nga naka-file sila si atong mga kaigsuunan. Wala pa ko makalaro og kinsay mga kandidato sa kuan sa provincial slot, no? Kining provincial possessions pagka-governor. Ako nasabtan na pipila nga naka-file, pero mas mayo nga makabalugod pud ta ba aron ato na daan nga matud pa matimbang-timbang, no, ang ato ang gitawag nato og pidion unya sa eleksyon. Unya ato na yung pagpangandam na daan, no, ato ang mga volunteers, to ang ato mga volunteers sa PPCRB. O wala pa gani, ato na hinay-hinayan ni sila patawag mahigala kay ato na ring seminaron og hinay-hinay, no, ang atong mga kaigsuunan sa PPCRV aron nga ato na daan nga maandaman nato daan og mga t-shirts ka natong nakalabay nga kulang og t-shirts, no, sa PPCRB. Importante mo ng t-shirt mga higala, no, importante kaya na siya. So muna nga ato daan nga ilhon og pila gyud kinsa gyud ato mga volunteers aron ato na daan nga matagaan og mga ginagmay nga mga inputs. Unya ayaw din mo kalimot, ha, ayaw mo kalimot, no, kanang November 1 and 2, no, sa manang adlaw may higala ko Biyernes ug Sabado na ang November 1 Biyernes, unya ang November 2 Sabado. Ayan, no, 31 Huwebes man sa October, sa to pa ang November 1 Biyernes ug Sabado. Unya anala hinay na mo og andam og kanang gitawag nato og mga ginagmay natong singalan matimo-timo panahon sa November 1. Doon ay mga pipila mong higala nga na misinterpret bitaw ang ato ang pag-andam o pagkaon. Actually, sa ako, para sa ako, mag-andam ang pagkaon November 1, pero dili na ingon nga akong gihalad nga gihalad na ako sa lamesa, dili. Nag-andam kong pagkaon kay para fiesta man lagi na sa tanang mga santos. Na unya daghan man lagi atong gikaon giandam mo na nga mangimbitar po ta ginagmay nato mga kaila po din taon nga mga wala po din tawi kanang gitawag nato og kana bang andam ingon ni ana, no, nya November 1 and 2 maguna siya. November 1 All Saints Day, unya November 2 All Souls Day. Na ato yan ang i-explain ninyo, ha, kung paano man jud nga mag-andam-andam fiesta lagi na siya, no.
kanang November 1 fiesta da ang nakuan lang mura lang og medyo po dunay gamayng diferensya sa celebration kay gianan manggudta nga magbutang-butang nga magkan ba kanang murabag atong gihimong halad ngadto sa mga patay ang pagkaon dili para nako lang dili ra siya halad ang atong gihalad ana mga pagkaon dili na siya ang atong gihalad mga pagampo dili ang mga pagkaon no ato nang usbon ha kay dunay uban nga murag gibaliwala na in taon ning pag-andam panahon sa November 1 no All Saints Day ba yan so ato pa panahon na siya nga kining mag-andam pud ta og pasidungog alang sa atong mga nangamatay nga nalangit na ha so ako nya nang kuanon ako nya na siya nga kahimuan na to gamay kini bitaw inputs kabahin niya na no ya November 2 mao pud na siya nga magkanta magahin na putag panahon sa pagampo kay para man sa kala sa tanang mga kalag nga tuwa pas purgatorio o sa mga kalag po nga hapit na hapit na mo paingon sa purgatorio o hapit na mo paingon sa impyerno Nala no ato nya nang gimuan og input may gala ha pero asa ko na ginaingon andam-andam na mo no andam-andam na mo no kung wala mo'y pagkaon nga giandam sa una karon andam-andam na ta kay fiesta bayana sa tanan nga mga santos no sabi na padayon ta mga gala kita sa ato ang CBCP News balitang simbahan ini kabuntuhon Cardinal Designate Pablo Virgilio David nagkanayon nga ang iyang pagkapili isip usa ka kardinal dili usa ka pasidungog kung dili usa ka katungdanan. Balita ang gikan sa Vatican, Pope Francis mipadayag sa iyang kasagmuyo ug kahangawa sa pagsaulog niya sa anibersaryo sa pag-atake sa Hamas sa Israel nga mao'y nag-trigger sa dakong gubat nga nagpangitabo hangtod karon. Mao kadtong higala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon ug ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Buhay lang atong Saint of the Day karon. Sigon diri sa atong listahan si San Daniel, no? San Daniel. Ayan, no? Kini si San Daniel mahigala ano dili? October 10. Si October 10 manghigala ang ato ang gisaulugan karon sa iyang fiesta mao si Saint Francis Borgia. Ayan no dili Daniel no. Saint Francis Borgia. Natawo kini si Saint Francis Borgia niadtong 1510 unya namatay niadtong 1572. Unya usa kini sa kakatsila no. Nya naa siya nagtrabaho sa Imperial Court. O matud pa the death of his wife nisulod siya sa Society of Jesus and give up positions and help in the establishment of kining Gregorian University in Rome spiritual no niya advanced as nahimo siyang advisor to the Emperor of Spain niya elected head of the Jesuits and responsible for the founding of Jesuit missions in Florida, Mexico, and Peru. No, sa karong adlaw mahigala no. Niya Francis responded regarding him as the second founder of the Jesuits, canonized later. No, si Saint Francis Borgia, may sangay po ni siya ni kining San Francisco de Assis, no, giinagi ni siya nga the second founder. Kaya nga naman gilaliman ka nga kuan man siya nagtrabaho man siya sa Imperial Court. Pagkamatay sa iyahang asawa, isulod siya sa Society of Jesus. Niya iyahang gi-give up ang iyang mga possessions ug ditabang siya aron matukod ang Gregorian University dito sa Roma. Niya nahimo isang spiritual advisor to the emperor in Rome and elected siya as head of the Jesuits and responsible for the founding of Jesuit missions in Florida, Mexico, and Peru. Niya Saint Francis regarded him as the second founder of the Jesuits, canonized in letters. And matay siya, gikuan siya, gi-canonized siya isip sa kasanto. So, karong adlaw giila na atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan, lain na pong santos nga mao si Saint Francis Borgia. Nahala no padayon ta sa ato ang mga buhatonon ari na kita manghigala sa ato ang
Catechism. Catechism na ito, may gala. October 10. Ang pagkailap to preach, the unreachable riches of Christ. To preach the unreachable riches of Christ. Ang pagpakailap sa Kristohanong pagtuo, gihimo pinaagi sa pagpaila kang Kristo ngadto sa mga tao aron sila mo ila usab kaniya. Sa ito pa, ang Christianity di ay, ang pag-spread sa Christianity, gihimo pinaagi sa pagpaila kang Kristo ngadto sa mga tao. Sukat pa sa sinugdan, ang kasaysayan sa pagkailap sa Kristyanismo, mao kini ang mainiton nga gihimo sa mga kining apostoles. Mao kini ang mainiton nga gitudlo sa mga apostoles. Gitudlo nila ang ilang nakita kang Kristo, gitudlo nila ang ilang nadungog nga gitudlo ni Kristo, ug ang tibuok nilang nakatunan gikan ni Kristo ilang gitudlo sa mga tao. Gihimo nila kini aron ang tanan makadungog ug mahiusa kanila. Ug kun mahiusa na kini kanila, mahiusa usab kang Kristo ug mahiusa usab sila sa langit ng Amahan. Kung atong basahon sa Juan kapitulo 1 versikulo 1 hangtod sa 4, sa unang sulat dili Juan. Sa unang sulat ni San Juan kapitulo 1 versikulo 1 hangtod sa 4, nagsulti kami kaninyo mahitungod sa mga sapulong nga naghatag sa kinabuhi. Ang pulong diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Nadungog namo kini, nakita og nahikap gyud. Gipadayag na ang maong ug gipadayag namo ug among gisangyaw kaninyo ang kinabuhing walay katapusan nga dinhi uban sa Amahan ug gipadayag kanato. Diha kang Kristo ang among gitudlo kaninyong among nakita ug nahimo aron ang uban mahiusa kamo sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ito pa, sa Juan kapitulo 1 versikulo 1 sa 4, gisaysay niini ni San Juan nga ang matud pa niya ang iyang nakatunan nga ang pulong nahimong tao ug ang tao matud pa ni nahimong nagpakatao ug nahimo nga si Kristo nga atong manulubos. Ayun niya no. Ato pa at the heart of catechesis sa kunang ginaingon, kung ang kitang mga magwawali, ang pinakasentro gyud sa ato ang gipangtudlo mao gyud si Kristo. Muna nga diha sa katesismo gipadayag nga diha kang Kristo Jesus isangyaw nato ang planong kaluwasan nga gitanyag sa Dios alang kanato. Pinaagi sa pagtukad sa kahulugan sa mga gibuhat ni Kristo, ang iyang mga pulong ug ang kahulugan sa iyang mga pagtuludan. Matud pa. Diha ni Kristo, diha sa katesismo, gipaningkamutan usab nga mahiusa ang tanang katawhan diha kang Kristo. Diha usab kang Kristo, matud pa, magiyahan kita ngadto sa paghigugma sa langitong Amahan, diha sa Espiritu ug makaambit sa kinabuhi diha sa Santissima Trinidad. Muna kadtong busa, kadtong musulay, pagtudlo kabahin kang Kristo, kinahanglan nga unang-una imog yung ilhon una si Kristo, nga palabihon gyud nimo si Kristo labaw pa sa tanang butang ang kahulugan o gahom sa iyang pagkatao, sa iyang pagkabanhaw ug makaambit sa iyang makaambit sa iyang pagpasakit aron unya makaambit usab kita sa kahimayaan uban sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini, mas madasigon pagyud kita pagsangyaw ni Kristo ug makadani usab sa uban. So mao kini kinahanglan nga pinaagi sa atong pagpanudlo, mailhan gyud sa mga tao si Kristo nga anak siya sa Dios ug atong Ginoo. Sa ato pa kini di ay kini bitaw pagka-Kristiyanos
kining pagdawat sa atong pagtuo, kining pagtulun-ana gikan gyud ni Kristo. No muna nga pulong nga mao si Kristo, sa ato pa si Kristo gyud ang pinakasentro sa pagtulun-an natong mga Kristiyanos, ang pagtulun-an ni Kristo. So muna no, mga magsasangyaw, mga katisismo, nanglan nga si Kristo gyud na atong gitudlo. Pero kunang kana bitawng dili pud ta malimot no nga ang pag-ila kang Kristo nga atong Ginoo nag-agad usab kung giung nakailaba kita kanin. Ug ang nagpaila ka nato kung kinsa si Kristo mao ang ato ang tagsa-tagsa ka mga gituuhan ato abang kanang relihiyon no. Muna nga sa atong katolikong simbahan gituduan gid kita no. Kung kinsa si Kristo pinaagi sa nagkalain-lain nga mga kalihukan no, pananglitan na Pasko no. Gituduan kita nga si Kristo Dios nga nagpakatao. Unya panahon sa kining Semana Santa, Dios nga nagpakamatay alang kanato. Ana no? Unya sa ordinaryo nga panahon, si Kristo nang uban kanato sa tagsa-tagsa nato ka mga buluhaton. Nga nagkalain-lain no nga mga kalihukan nga atong mailhan gyud si Kristo. No, dili lang ka sa Biblia rata no. Mo na ginatawag natong tradisyon. Nga usa sa mga tradisyon nato daghan no, kining kapistahan, tradisyon na gitudlo sa mga apostoles. Kining Pasko, no, kining pagpasidungog sa mga santos, pagpasidungog sa tanan nga mga santos, ug daghan pang uban ng mga debosyon nato sa Sacred Heart of Jesus, sa Immaculate Heart of Mary, Legion of Mary. Kining tanan mga tradisyon nga atong gisunod, dili ni siya basta-basta tungod kay mao man kini ang mga paagi nga diin mailhan pagid nato si Kristo. Ana no? So dili lang ka sa Biblia nato masabtan kung kinsa si Kristo, pinaagi usab tradisyon. Yung sa mga kining tradisyon, ang atong mga naandan nga buhaton, no? Atong fiesta, ang saulugan nato sa Pasko, ang kasaulugan nato sa kining gitawag nato uban pang mga kalihukan. Kining tanan aron mailhan gid nato si Kristo. Okay, kung dili ta kailan ni Kristo sa akong nang ginaingon, mahimong huyang unya ang atong pagtuo o pagrambigit sa atong relihiyon. Oh, naklara ba? Bino din na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia ka manamilit na usab kaninyo o manalangin ka nato ang Dios o kagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.